Dili ko gusto maadto ka sa iya ha. Balik diri sa kuha ba. Ay sa Ako kay Anji. Uy, dili ko gusto. Naabot na kita sa imuhang balay, Ji. Ay salamat kaayo ya sa imong paghatod ha. Aw sige, walay problema na oy. Ikaw pa. Ay, Ji, kadali lang ba? Asa man? Kadali lang. May imuhang papa diha? Wala ra ba? Wala man? imuhang papa? Wala. Sure ka? Oh, nanglakaw man sila. Ay, pwede unya na kumuuli kay murag nagtaligsik ra ba yan, no? Basig pwede ta makisilong diha sa imong balay? Basin masakpan ka nila pag ambot nunya. Ay, wala na problema sa kuha, Ji. Mas maayo ganin na, Ji, nga. Maabtan ko sa imuhang papa nimo kay para makita pud nila ba nga naanak ko sa imuhang atubangan. Oo, okay ra dai sa imo haya. Ay, okay ra kay na sa kuha. Mas nindot gani na, Ji, nga naay imong papa para makita pud sa imuhang papa nga tinud-anay nga akong gugma sa imuha. Aw, ikaw bahala iya. Ayo na sige kuya-kuya diha. Uy, uyab na baya tanong imuha na baya ko gisugot. Ay, dayon sa diri aya kay ulan ra ba? Magani no, dili ka maluwi sa kuha nga nabasa na ko diri sa ulan pasilong ako di abi. Oo, sige, lingkod lang niya. Asa mo ko dapat malingkod? Dira lang mo. Diri ha? Oo. Sige, ikaw sa una sa ka. Oh, sige, sige. Diri lang ko sa baba. Kay maulaw mo kumusulod sa imong balay. Uy, diri lang ko sa hagdanan Oh, na. sige, sige, sige. Sure ka wala imong papa karon? Ah, wala. Uy, nga naman. Dili to mo uli. Unya. Unya pa to gabi Oo. eh. Oh, okay kaayo. Taas-taas gyud ang akong oras karon nga sa akong pag-anha sa imuha diri. Timing kayo ba sa akong paghatod sa imuha? Taligsik pa jud. Pero tawad ako muli ha kay pasilong pa man ko diri sa imuha. Okay ra? Oo, may problema na. Basta ikaw. Ay kadali lang Ji, mangutan ako sa imuha ba. Pila na gani imong edad? Oh, mag-itin na ko ugma iya. Ay mag-18 na di ay ka. So pwede na di ay mabayo ng imuhang lusong. Aw, dili pa ya oy kay birthday na ko ugma unya basin dili ko tugtan sa ko ang papa. Nganong dili good nga mag-18 naman ka ugma. Dili lagi kuya kay mahadlok ko masakitan. Ay dili man nasakit, ako ra na hinayon og bayo sa ko ang alho nga murag naong ug bao. Ila ni mo ya oy wa pa gani na hinog imuha ng harbison. Ay mas nindot man ang linghod harbison kay dili pa kayo aslom ba. Ha, unsa may aslom ya oy? Aw kana kung balbangaan, lami kayo na kilawon ba kay dili pa kayo na aslom. Ay ugma na lang inig-itin na kuya kay ako aning ipabayo ning ako ang lusong si mo ang alho. Nganong paugmaon pa man in town Ji? Uy karon na lang gud. Ni ulan na lang in town nya tugnaw pa jud kaayo Ji. Sige na Ji ba kay para mabisbisan pod nato nang imuhang area nga perti ng ugaha. Ay dili kuya oy imo ang katugno ikapir na diha. Ay dili ni madala og kape Ji. Gusto na ko nga painito na ko ni akong alo sa imuhang lusong. Sige na Ji ba kay gibagyo na in town ko diri Ji ba. Payuhan na ta diha Ji be kay nagalupad na in town ang mga sindriya oh. Ay sige sige diri sa ato sa sulod kay ulan na kayo oh. Na? Ay nakalak man di ay kardong. Ay nakalak. Oh. Wala Unsa sa imong susi. Wala unsa na to pagsulod nakalak man na. Nakapapa ang susi. Ay, dalira ka na. Ako bahala na karon. Ang importante karon nga makapayo ko sa imong lusong. Sige. Ako na nagkupon. Saan ni? Saan man niyo pagguba nakalak man na? Ayaw ka balaka na. Kandadyo ra na. Ang importante karon nga makapayo ko sa imong lusong. Uy kasukan ko ani ni Papa karon. Ay, Pagguba kabalaka na. na. Ako'y bahala na noon sa mantahon Ay ka. dili pwede kasukan jud ko na ni Papa kaya kardong. Dali ang kardong kay mabasaan na ko. Kardong, ano niya naman kadira? Balikin ko ba? Ila kardong si Kimi na nagdiri oh, ning apas. Nagunsa man ang tao ka diri Kimi nga bulag naman ta Kimi. Dali ko gusto maadto ka sa iya ha. Balik diri sa kuha ba? Balik na diri sa kuha. Dali na pa. Balik Ayaw na akong kuha na. Ay, kardong, ay sa. Ay sa Ayaw na ko Kimi. kay Anji. Uy, dili ko gusto. Balingin ako kardong ba? Wala mo. Balikan Kimi. Nabulang Anak ko sa imo nga ayaw na ko baliki kay dirian ako kay Anji. Balikin ko ba? Dili na akong kaya mawala ka lagi. Ilan ang style ani? Dirian ako kay Anji, dirian ako nalipay siya. Ikaw wala kay pakialam sa kuha. Oo, ikaw sa kuha. Wala no, mapasman ka. Nabulang naman no. Kami naman ni Kardong. Ipapayaw na din ka sa iya. Hapit na, ugma. Ugma makapayo na Dili lagi ko. Dili lagi ko. Dili lagi ko ba na? Ikaw ba? Dili man di ka gusto na bulagan niyo mo siya. Anong wapas-apas pa man ka sa iya? Wala na lagi ko gusto sa imo. Kimi diri na lagi ko kay Anji. Dili lagi ko musog
lagi ko kay wa magyapon ko ni mo gipa-score kay Angie na lang ko mo payo mara magyapon kita nga mag-uyab di magyapon ko nimo pabayuhon sa imong lusong Pabayuhon lagi ta ka ba? Dili man gud ka kahulat. pila na katuig ako pinaabot sa imuha kimi 2 ka tuig na ako pinaabot nga imuha ko pabayuhon sa imong lusong pero asa na wa ko nimo gipabayo mao nga kay Angie na lang ako ipabayo ang ako ang alo sa iyahang lusong Dili lagi ko pareho ra man siguro miglusong. astilan ng stylan eh. Ikaw, wa jud ko ganay sa imo hakimi. Mao kay Angie na lang in town ko. Kay mahatag pa siguro ni Angie ugma ang ako ang ginapangayo sa iya nga mubayo ko sa iyang lusong. Ugma pa man di siya mohatag sa imuha. Along kinahanglan pa man dyan muhatag ka sa iyaha. Diri na lang dahil ka sa kuha. Kay pabayuhan ta ka unyang gabi eh. Karon pa ka magpabayo kay nagmahay-mahay na ka kay tungod nakuha na ko ni Angie. Naan ako sa kamot ni Angie, ayaw na ko iluga. Dili lagi ko musugot. Ngano dili man ka musugot? Nabulag naman mo. Isa pod ngano ning apas man ka sa iyaha na kami naman. Lapo man ako sa wala ko labot kung love ni mo siya. Lantawa ng style nimo. Pati si Angie basa-basa na ulan-ulanan na ta diri ah. Dili man ako sala man nimo kay cheater man kay ka. Makaingon pa ka nga ako cheater. Dili ko cheater kimi. Una-una, seryoso ko sa imuha. Ikaw mismo, nagpakuluoy ko sa imuha nga ayaw ko bulagi. Pero ikaw mismo ang kusunada nga imuha kong bulagan. Pero usa na tabo karon. Imuha kong gibulagan. Gipulian ti ka kay Angie. Joke naman to. Ang kong pa dili madalag joke. Si Angie akong gipuloy kay imuha mo kong gibuhian. Dire na ko padulong kay Angie. Mo nga ayaw na pang Ay, ito man di man ka musugot na ba? Anong di man ka musugot na bulag naman mo? Lagi ko musugot. Ay, balik lagi na siya sa ko. Ibalik na siya ko ba? No! Ibalik ko sa kuman ka na bulag naman mo. Ako man ang uyab. Kung ano makahoy man ka. Ako man ang uyab. Ano ka ba? Kaya mo pag-away. Wala mo angay Bulagan mo pag-awayan. dito siya kung imuhang uyab. Wala mo angay pag-awayan. Nasa naman yung taon ka, oy? Paminaw, ikaw Kimi, imuha namang hugibuhian, ayaw na ako bawi ah. Dirian ako kay Angie, dirian ako nalipay, maluin taon ka Kimi. Okay, sa